Mga kapaglao, maayong buntag inyong tanan, maayong udto, maayong gabi. Ni ay pinakamaayong isigutan nato higala kining duna bay sala nga dili mapasaylo, no? Is there an unpardonable sin? O ano siya mga kaigsuunan? Duna bay sala nga dili mapasaylo? Ato ring tagad pagtagad mga higala, no? Kay kung nimong basahon ang balaang kasulatan makigsunan sa Isayas 55:7, nagkanayon mga kaigsunan atong basahon. Okay nera. Biyai sa dautan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna ug pabalika siya kang hiyuba ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mupasaylo sa madagayaon gayon magampo ta mga kapaglaom. Dalay gumimeon mga Dios tun-ana mo ni kining topiko may tungod sa sala nga dili mapasaylo. Salamat o Dios nga ikaw maghikap sa kasing-kasing sa mga kaigsunan nga masabtan kini among mga higala. Salamat sa pagtubag pasaylo sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan padayon ta dire. Matod pa sa Isayas 55:7, mga higala nga pabiyaan yun ang dautan. Dautan nga mga dalan. Pabiyaan yun mga igsoon, di ba? Kay kung dili mabiyaan mga kaigsunan, na mo na giingon higala nga mo na giingon nga sala o sayop na gina nato ngano nga wala nato mabiyae mga kaigsunan. Naigingon dire sa 1 Juan 1:9. Matud pa dire, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod niya na mo pasaylo siya sa atong mga sala. Mga sala. Og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Ato nang mabasa higala 1 Juan 1:9. Sa to pa nga ang sala nato igsoon kung atong isugid diha sa atong Ginoo higala matud pa mapasaylo kita sa atong mga sala. Magahinlo kanato sa atong mga sala. Pero ang pangutana higala, ngano man nga duna may sala nga dili mapasaylo? Ato nang isgutan karon mga igsoon. Unsa kay ingon diri? What is the unpardonable sin? Unsa man kuno ni ang sala nga dili mapasaylo? Matud pa dire si Bruha Mateo 12:31-32. Bosa sultihan ko kamo nga ang mga tao nga pagapasayloon sa ilang danang pagpagkasala o pagpasipala apan ang pasipala batok sa espiritu dili gayud pasayloon. Mateo 12:31 mga higala. Tanan sala pasayloon sa Ginoo apan ang sala sa espiritu pasipala batok sa espiritu dili gayud pag pasayloon. Nya ang pangutana sa mani nga ang tanang sala mapasaylo apan ang sala batok sa espiritu dili man mapasaylo mga kaigsunan. Og bisan kinsa 32 magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon. Bisan niining panahon na karon o ni adtong kapanahunan na panahonan niya palabuton. Sa to pa mga kaigsunan, magsulti ta pasipala batok
o makasala tas batok sa anak sa tao, na Ginoong Hesus pasayloon yapon ta. Apan bisan kinsang magsulti batok sa espiritu, di na ta maminaw, di na ta magpatuo sa sulti sa espiritu, masakit ang espiritu, sumalas Episo 4. Masakit siya. Hantod niya, di na ta kabati o konsensya. Muna may tabo nga bisaw. Saan pa ni ampo, di gi ka mapasaylo. Kaya wa man giisip ni mong sala mga kaigsunan. Unsa may importante ang Espiritu Santo sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa ay importante ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi mga higala, no? Unsa man ka importante. Agi kwarta ni Megson. Init kay dire unya ulan. Sa bugnaw, init mo na nga doon na pud tay mga ubo-ubo ginagmay rapod. Kaya padayon ta, unsa ka importante ang Espiritu Santo sa Dios sa atong kinabuhi. Atong basahon igsoon. John 16:13. Inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadtos tibuok nga kamatuoran. Juan 16:13. Mga kaigsunan, ang gisultis balang kasulatan nga ang Espiritu gipadala dinhi sa manlalaban, gipadala ni Jesucristo dinhi sa kalibutan aron magatultol ngadtos kamatuoran. Ang pangutana, unsa ang pagtultol kun dili magpatultol, dili maminaw, pasipalahan pa gyud grabe no, daghan kay mga mensahe nato mga kaigsunan. Unya ang mensahe nato ang tumong gyud pagbag-os kinabuhi sa tao. Pero ang ato nga mga kaigsuonan sab nga kunoy managlahi tag relihiyon, ang ila dipinsaan nga bahala na ng mga bisyo, mga unsa dili ka mabago, basta naa ka sa tinukod ni Kristo. Mga igsuon, sultian ta mo, pagbalik sa Ginoo, individual na iyang kuhaon. Kinsa tong nagapahimuot kaniya? Di ba gisulti na niya sa panahon sa mga apostol? Reklamo sa mga apostoles nga naay nagwali dito Ginoo. But pasabot, nagsilo sila nga, kita ra may matuod Ginoo, gitukod nimo. Ya nga, nung tuwa man na may nagwali dito, dinala sa bang imungalan. Sa to pa, nga, unta mingon ng Ginoo nga kinahanglan kadto sila. Di to maluwas gihapon kay wa to masakop sa tong simbahan. Wa mag-ingon si Kristo. Ang giingon ni Kristo, positibo gyud mga kaigsunan. Nga ang dili kabatok nato, dapig nato. Ang dapig nato, dili kabatok nato. Giklaro gyud na. Bot pasabot mga kaigsunan, bisan og wala pa ka dito sa tinukod ni Kristo, kung dapig ka ni Kristo, dili ka kabatok. Mag-unsa man ang sigitag angkon mga igala, nga kita gayod ang tinukod ni Kristo, pero sukwahi sa gisulti ni Kristo, sukwahi sa kinabuhi ni Kristo. Kay gapatuyang naman taning kalibutan na. Na atong mga igsuon, mga Adventista, way mga bisyo. Pansadya nga nibalhin lay relihiyon. Sa una nato mga relihiyon, nibalik na silang sigarilyo. Balik na silang inom. Nagdipinsa bagyod sa simbahan mga kaigsunan. Muna nga kini ato dili man ipagpandaot kundi pagpahimangno lang nga kung naa na ka sa tinuod nga simbahan, kung giisip manimo nga imong simbahan tinuod, ipakita nga duna kay kahayag nga labaw pa sa imong gibiyaan. Imong gidaot ang imong gibiyaan. Imong dibatihon ang imong gibiyaan. Unya ang imong kinabuhi sa una sa Adventista ka pa, pertininduta karon yawa na napuno na ka sa bisyo. Pamatudaan pag yun ninyo, inyo pag yung nga dipinsaan. Muna nga, inigsuon na to nga tambag mga higala.
Kung naa naman kamo sa matuod nga iglesia, ipakita ninyo nga kamo naa sa tinuod nga simbahan. Maglikay na sa mga bisyo, inom, sigarilyo, likay na sa mga sugal. Ano ba? Parang makita namo nga dito agad tinuod itong kamatuoran kay mailani mo ang maayong kahoy pinagis may bunga. Di ba? Mabasa na sa Mateo City, may bunga mga kaigsunan. Mo na nga Mateo 6 o hantod sa Mateo City. Mo na mga kaigsunan nga ang anak igsuon nagpadala sa espiritu aron magatultol kanato ngadto sa kamatuoran. Gugma gyud, di ba? Oh. Ang Ginoo mga kaigsunan nagpakita gyud sa gugma na ay iyang gibutang nga magtutultol sa ato nga mga dalan. Oh, di ba? Matud pa sa Bruhanon 3:7-8, busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog, inig kadungog ninyo sa iyang tingog. Saman, ayaw ninyong paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Ingon ni adtong pangsupil nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Mga kaigsunan, ang pinakaimportante higala unsa man gugma unya ang pagpamati gayud higala diya sa hunghong sa Espiritu Santo. No, kaingon ta mga kaigsunan niya, Biblia angay gid siyang tun-an mga igsoon sa lalom-lalom nga pagtuon. Unsa ang may tabo sa konsensya sa tao nga dili maminaw sa tingog sa Espiritu sa Dios? Sa man ang konsensya mga kaigsunan nga dili siya maminaw, no? O sao na lang pagtambag kung dili gid siya maminaw. Nagingon ang unang Timoteo 4:1-2, ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaluhayng mga adlaw o mga panahon adunay man nagpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluhuan sa mga yawa. Sa to pa, naadi ay tinuhuan pud ang yawa, dunay simbahan ang yawa. Ang problema lang kapag laom kay ang simbahan sa yawa al kontra sa balaod sa Ginoo. Gipang-usbon na niya ang balaod sa Ginoo. Na unya pangbiyuhon mga kaigsuonan, pang tuis. Bisan pag mabasa na diya igsuong Sabado, tuison pag na nga dili na sa Saturday bisag ang Google mga nagingon niya Sabado English Saturday. Wag yun. Okay, rest day lagi na ng pahulay. Wala nga. Sagdi lang kay ilam man sana. Oh. Pero at least makamatata mga baglaom. Labi na ni ining panahona. Nining panahona sa kalibutan higala. Di na mo gini magdugay mo balik ang Ginoo. Kinahanglan nga ato nga matun-an sa pag-ayo. Kay basin unya nakakumita og sala sa espiritu. Mo hinungdan nga dili na hinuunta mapasaylo. No? Sa paigsoon, nagagikan kining mga pagtulunan sa limbong sa mga taong bakakon. Unang Timoteo 4:1-2. Kansang mga konsensya dili mubati daw gipasuan og binagang putaw. Mga kaigsunan, ilabihan sa pagadaghan sa taon, pila ka milyon, tibuok kalibutan, bilyon naman siguro ta igsoon. Pero pag magisgot og kamatuoran, pila lang kabuk ang maminaw igsoon. Pero mutan-aw gani tag mga variety show, mga unsa pa diyang mga dula, hilabihan sa pagkadaghan mga kaigsunan. Muna nga, dili nato pasakitan ang balaang espiritu. Matod pa dire. Conscience is God build
in warning system. Be very happy when it hurts you. Be very worried when it doesn't. Sa di ko ng mga kaigsunan? Conscience is God built-in warning system. Ang Ginoo kung concern gyud siya mga kaigsunan no sa mga tao nga mahibal-an gyud unta sa mga tao mga kaigsunan nga matag tao aduna gayoy mahibaluan may tungod sa sala nga dili mapasaylo mga kaigsunan. Mato pa diri sa pangutana. Unsaon nato pagtagad ang Espiritu Santo? Saan ko pagtagad nato mga kaigsunan? Di ba? Sa panahon niya doon natay mga problema, doon natay mga kasakit ug uban pa, doon ay mudasig na tumunghong nato. Nga muna nga di tapalabi sa pagkaguol. Di tapalabi, ano ba? Muna yung sa espiritu kinahanglan magbag-o ta. Kinahanglan magbag-o mo, kinahanglan niya sundo na to ang kuyong usul sa Biblia. Muna mga kaigsunan. Episo 4:30 atong basahon. Hugayaw ninyo pagsakitang Espiritu Santo sa Diyos, ni kinsa gikatimbrihan kamo, alang sa adlaw sa pagtubos. Mga kapaglaom, klaro kayo nga, ang sala dahil sa Espiritu, kanang dili ta mamati niya, nagpadayon diya punta pagpakasala, kay siya ginagiya ngadtos kamaturan. Sama karon ikaw mo'y mag-guide niya, dili mo sunod ang nagigayran nimo, suko giga. O hantod niya, di mo sila mapasaylo. Nga naman, walay respeto. Way respeto ang tao sa gipadala sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Pero sa akong tan-aw mga kaigsunan, kining mga tao nga walay mga kasuguan, kining mga reliyon nga way 10 commandments, wa ba ni sila makasala batok sa Espiritu Santo? Di ba ang Espiritu Santo magatultol ngadtos kamatuoran? Tultol siya ngadtos kamatuoran. Unya gipabalo gitputon-an, wa gyud kamutuo. Wa gyud kamutuo kay lagi dunay imong tinuhuan. Balaod di gyapon mutuo. Mana usa mga kaigsunan nga nakasala batok sa Espiritu Santo ang tao nga nag-isip nga wala na 10 commandments. Nga naman, unsa man ang kasuguan? Roma 7:14, ang kasuguan espirituhanon. Unsa kanang kasuguan? Espirituhanon. Di modo kabahin siya diha sa kinaaya sa espiritu. Maayo balaan matarong Roma 7:12. Mo na nga makasala ang tao nga dili siya mapasaylo. Kay wa man niya giapil nga Ginoo, pasaylo ako kay wala na ko magamit og 10 commandments. Nya usaon niya pagpasaylo. Ginoo, pasaylo ako kay nakalapas ko sa adlaw ng Sabado. Di gina nila pangigpasaylo kay wala ka na sila magtuo higala nga ang pagbantay og Sabado, ang dili pagbantay, ang paglapas, ang dili pagkumit, ang dili pagsimbas Ginoo sa adlaw ng Sabado, sala. Kay wala man sila magtuo kay ang ilang pagtuo higala nga giwala na. Kinalang mahigmata ta din yung mga kaigsunan kay di na rabagyod duol o layo ang atong panahon, duol na kay siya mubalik higala. Kinahanglan matultulan yun nato ang kamatuoran kay gayran ka sa Espiritu Santo. Kinahanglan magampo kita pinasikad sa Ginoo ug sa iyang Espiritu Santo mga kaigsunan. Okay. Ato pa dire, by tuning out of God, we are it harder it's the Spirit of speak to us. Ato pa ni Pastor Jack Willman. No? Unsa daw kuno igsoon? Matod pa dire mga kaigsunan? By tuning out of the Spirit of God, we are making
it harder. It's time for the Spirit of God. Kung yun na igso, no? Kinahanglan yun nato nga dili yun nato paghahion ang atong kasing-kasing diya sa hungong sa Espiritu, paggiya sa Espiritu, para ang balang Espiritu dili siya masakit, mga kaigsonan. Unsa may tabo, igsoon? Unsa may tabo sa usa ka tao, no? Sa usa ka tao nga nakahibalo sa kung unsa ang sakto nga wala niya kinahimua. Atong basahon, mga kaigsonan, kay importante sa mga kaigsonan. Atong basahon ni gala. Sins, sala, mo na'y naggapos ni mo, mga kaigsonan, ang sala. Mo na'y nakapabilanggo ni mo ang sala. Nabilanggo ka diha sa kasuguan, kay under of the law ka, kay nakasala ka. Unsay gingon Santiago 4:17, mga kaigsonan. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat ini siya nakasala. Klaro, igsoon? Nakasala. Nakakommit siya og sala, mga kaigsonan. No? Nakakommit siya og sala. Mo na nga karong panahon na karon sa pagduol kaniya, panahon na karon sa pagbag-os kinabuhi. Di nataan ng mga way klaro, mga igsoon. Ato nga mga kaigsuonan, subo lang ko ba kay nagtanaw ba nga kana bitaw nga mga pastor nato nga nagbitbit og Biblia nya giedit sa mga atong amigong mga Katoliko nga nagbitbit nag-ulo ni Ellen G. White nga atong puthaw. Ang ana mga igsoon, wa may problema kung unsay inyong i-post. At least kanang tinuod nga nagbitbit yun. Biblia may guigbit-bit unya gilisdan ninyo, limbong naman na. Di naman na maayo, Brother Junjuna. Usa sa din sa kong gikahangaan, mga igsoon, nga tanaw kung dili mag-apil-apil pero karon nagwanan og iyabag ka kining kinopya ra pod nga iya ra pong gipos o siya ba kay gi-edit yun. Ato lang siya lang pasayloon kay uban ana igsoon nag copy paste lang na, no? Nagkopya ra na, mga kaigsonan. Pero at least ato untang klarohon, mga kaigsonan. Way problema og labhan ninyo ang mga Adventista. Basta tinuod ra pod. Unsa batikuso ninyo, sawayo ninyo, dili na problema, inyo man ang katungod. Pero maghimo-himo na tag mag-post nga i-edit na to aron sa pagpatuolas mga tao nga kunuhay kami aduna nay mga larawan nga ginayukbuan o ginabitbit. Ato klaruhay ni ato kay pang Ginoo man ni ato ug unsay tinuod kung nagbitbit siya, okay, way problema. Pero wala Biblia niya i-edit nimo kay pabitbiton gyud nimo ang pastor, limbong na siya. Kana dili na siya maayo. Ginatubag na namo, mga kaigsuunan. Usa lang katawo ang naghimo ni ana, no? Para himuon niya souvenir. Pag-abot ana sa balay, bisag abug-abugan na wala na. Ngano man visual ang tawag na mo ana, dili kay sama sa uban niya. Tutukan nimo kay diha ka mga igpasaylo. Wala na. Ug dili ta ignorante ana kay galing kintang Katoliko, mga kaigsunan. Dili man tanan noon nga mga Katoliko, mga defender nga ingon ana nga magtumo-tumo, no? Unsay right og bira mo gyud ka, pero kanang imong i-post nga mga picture guban pa kanang tinuod dili i-edit. Pakita lang nimo lagway ni Ellen G. White, wala gibit-bit. Mao ni ulo ra man lagi niya sa mga lawas ani. Pwede nimo birahan, mga kaigsunan.
Kamo wala man may problema anak kay wa mong gimingon nga mag-focus mi ng larawan mga igsoon. No? Wala ang atong pananaw samaras pananaw natos dingding nga paghuman biyaan ra walay bili. O na kay ano man mga igsoon ang prinsipyo sa Seventh-day Adventist wala pay nakakopya sa naong sa Ginoo. Mo nang daghang gipanggamit mga artista, mga Italyano para nga mahulagway gyud nga naay Dios sa langit nga nagpakatao. Oh, visual ang tawagan na makita ba? Bisag ka ng mga iro imong kudakan. Bisag dili na mo nangamatay na itong mga iro at tungod kay iro siya, pwede mo ma-emphasize nga ang iro maune muna. Picture. Nga na mga kaigsunan. Muna nga ang sala sa espiritu kadtong tao mga kapaglaom nga wala magtuo nga kini sala dili niya mapangayo ag pasaylo kay wala man siya magtuo nga sala. Unsa ang angay natong buhaton sa diha nga makigsulti kanatong espiritu? Ha? Sa angay natong buhaton, Revelation kon pinadiyag kapitulo 3 bersikulo 22. Ang aduna igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu. Ngadto sa mga iglesia. Sa di mga kaigsunan nang kinahanglan magpatalinghog gyud ta sa espiritu sa Dios ngadto sa iglesia. Mga kaigsunan makasusubo kay daghan karon ang mga matud pa nagpatuo nga sila gyud ang matuod. Pero diya nato na kitaon higala sa buhat sa bunga kung unsa ka tinud na bag-o ang imong kinabuhi. No, ako lang pimangno po sa mga Seventh-day Adventist. Nga ang ato pong ihatag nila nga kamatuuran yun. Dili mga inedit nga ato lang kinopya. Oh, di man ta kapugong kay bisag unsa pa akong ranggo din ha. Pag mubuhat yun mo, dili may makapugong sa mga debaters sa ilang emosyon. Kay labi na nga nahuna nila nga grabe nang dinawdaog sa mga ubang reliyon sa ato mo nang dili nila magwanta higala mo tirada sad sila. Pero ang akong tambag kanag yung tinuod nimong pagbirada. Mga picture dili inedit kay mabalitok ra mo kuna nato mga kaigsunan. Okay, muna itong ito ang sala nga dili mapasaylo. Unsa man igsuon? Unsa man ang sala nga dili mapasaylo? Ha? Unsa man sala ang mga kaigsunan? Oh. Unpardonable sin is the sin we refuse to confession. Oh, confess. Not because God will not forgive sin, but because the person does not want forgiveness and refuses to ask for it. Oh, wala mga kaigsunan. Ang hinungdan da igsuon niya nganong ang atong sala dili mapasaylo. Number 1 jud, wala mapangayo og pasaylo. Ngano man pod nga wa man pangayo og pasaylo. Kay wa man sila magtuo nga kadtong ilang gibuhat usa ka sala. Kada Sabado lang ilang gilapas, pasipalahan pa, sinagugan sa tanas. Kanya kung ikaw Ginoong naghatag anak, Marcos 2:28, di ka masakitan. Muna nga ang espiritu igsuon masakitan hangtod nga dili nakapagatubagon igsuon. Jesus rescue a sinner like me. Di ba? Naway kanta na mga kapaglaom. Jesus rescue a sinner with me. Naikanta na mga kaigsunan. Nindot kaayo nga. Sa diya nga si Kristo higala nagpakamatay sa cross. Uban mo, kita ka ni cross, mingon niya, pagano na di man pod kay di man pod maayo nga why i-emphasize nimo. Depende sa motibo nimo. Kanang kutsilyo bitaw daghan man ang gipatay ana. Daghan nagigamit niya sa pagpatay, paglunggos liog. Pero ngano nagamit man ta ana?
tungod kay lahi ang atong pag-emphasize, lahi sa ang atong pagsabot, dili sama sa pagsabot sa mga taong nangita lag sayop. Kay ila ginang himuon ang tanan para lang nga makapunto sila mga igsoon. Muna kung sa tinuod lagi mo atong ipos, no? Kung dili ka ganahan og Adventista, ala, ikaw na bahala. Di ka ganahan og Adventista, di na ka ganahan og Seventh-day Adventist. Binuy-an ka igsoon, no? Pero matud pa ni Jesus, come, follow me. Duol og sumunod ka kanako. Muna mga kaigsoon, no? Klaro kayo nga, come, follow me. Duol. O, klaro kaya, come, follow me. Duol. O, musunod ka kanako. Muna mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Dere sa atong tulumanon pag-uting kay sa kamatuoran, may tungod sa sala nga dili mapasaylo. Panghigala, before ta magbulag-bulag, dili kay buta-buta. Before ta magabulagay, nining atong tulumanon pag-uting kay sa kamatuoran, ako lang didikit ang tanan na to mga followers. Tanan na to nga nag-like, tanan niya nag-thumbs up o like o tanan sab niya nag-subscribe. Subscribe mo sa atong tulumanon o sa atong channel Jerry Laig. Daghan niyo makuha diya nga mga paagi sa pagwali pagdibit mga kaigsoon. Wa na tay panahon mag-ampo ta dalaygon mimiyo na mga Dios. Salamat sa imong paghiusa ka namo nagakat-on kami unsa gayud ang sala sa Espiritu Santo. Salamat sa pagtubag, pagpaselo sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, ano kita'y panahon, salamat sa iyong pagpakiguban kanato. Ako mag-ingon wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Kininyong kapaglaom, Jerry Laig Mingon. Dagan salamat, og maayong buntag, maayong udto may gabi, tibuok kalibutan.